Hi guys, madyong hapon. Daday may pinalit nga saging. Hindi pa ni si Ja. Timbang. Di gura gidrap dari kalsada, di ara di. Di ara guys ja. Igura gidrap atong tanaw ug sa yung saging dagbagagmay ba. Uy. Gagbay ra ba diyang tundan di ay perguang na. Di mo dia pwedeng daghanay, gamay ra man day pwedeng tundan. Tundan ka. Kani laging manay mananom. Manay laki. Manay makatanom saging. Tag 20 kilo. Tulog ko nga. Salamat day sa tigbalig dyan na magsaging ya. Tulog ko nga. Pag-ilitar limita. Wala? Na, sige, kumbate. Wailingaw dari guys. Wala si Jamang laba karon. Si Jang gipa practice ng suwat. Sige, dagana. Nang i-check in dyan Kaya ang laba ko. Sige. Nagtuman mo? Daghan pagsuwato nun. Sige, suwat na na, ha? Mangisnak ta. Daang paniud to. Kay, ako ni kawag paniud to. Karoon sa nabarong oras, ha? Alauna na. Ako ni kawag paniud to. Kay wako maangay sa sudan. Si nanay nagsugba og karning baboy. Ja. Lami menta na. Karning baboy nga sinugba ni basuban. Ganahan na majid karning baboy nga sinugba. Ako ganay kay kuan, sakit ng ngipon. Hinja, ang paniud to. Kani sa laman. Napa may putumaya gahapon. Katong ang putumaya gahapon, ako dito ning kaon. Karon pa kumukaon kay ganahan ko putumaya ka nang mabahaw na. Sumaw ni hang ipaniud to ron. Hinja, nang labaday ko. Asang giundangan naghang panglaba. Kaya ning kaon ko. Dada po ko'y suman diya. Kaya nang hilin, gigasahan kong suman. Kasi nakailan din suman nga dinumugan. Hapon yung tilawan ron. Diya, nangauntan ninyo. Hi. Hi ko no diya. Asalya na diya, haning gipa suwat-suwat. Kau balik sa imong suwat ka. Balik ko. Baik mo suwat sa siya guys. Manaman sa paniud to. Kay basig mga sunod si mana. Ano na si Jang paskwelahon. Malabi ma. Ikaw. Hindi guys, samtang magkaon ko mawisuri-suri sa lamanta. Gitawagan na day ko sa psychologist na ana day ang resulta sa assessment ni Aliana. Hindi. Ipakuha na ang result. Hindi. Ang naitabo ang ibalibaran kay madungan man po sa schedule sa katong taga province nga mo nga malagi ko igipaabot nga mo interview anja kuan man wa man po sila ni hatag og ginsang pitsaha mo interview ning raman nga first week kuno sa March anja mahadlok lagi ko maglakaw-lakaw kay sayang po og di ko ma-interview anja ag mo interview ra ba kay taga para ba na taga province so mo nang asang pahuman og interview isa kumukuha sa result sa assessment ni Aliana kay Injag matiming og matukog tagbilangan inja mao day po nang adlaw nga nay mo interview nga di na ra budget siguro ko espesyalen kay taga kuan man ang interview ko no ni man taga lungsod taga province man mo nang asa lamang ipawahi tong assessment result ni Aliana. Nanghimasin lagi po kung maka-appeal medan ng kuan purpose. Jami nga may daris, kami ni house. Kami ra dari nagtikaw-tikaw.
Kamerang upat, ako siya yarag sinanay si tatay. Kasi program yung kuan man yung balik na sa griso. Maraming awa. Malap yun, ma. Diya, wapa ko kasugod o garden. Mapagdyo ko maguna-guna ron. Kay, hindi pa dyo ko yung na okay na. Kay, gabi wala po ko ito gabi di ay. Mga, nakatugay noon ko, pero kadlaw na. Mga 3 hours na lang yung tugay. Ngandara na po ko. Naglibog dyo ko sa sakit kay, kuwan man kanang nakahurot na ko og antibiotic. Kuwan ko to 7 days gud ko nang ininom sa antibiotic nga katupang salbutamol. Anja nagmuntilukas pa jud ko. Anja gabi ngendaran ko, nagsige jud ko gubo ako kay buong ano. Grabe jud katulas ang tutunlan. Kay lakon na jud ko kay kapoy na kadyo ang lawas so jud ko katug. Ning undang siguro kang ubo guys, mga alas 3 sa kadawn lagi mo nang kapoy ang lawas ron. Bawo na insan ako, niyos na na nga. Magpa-x-ray ko no ko. Mahadlok mo po kung magpa-x-ray. Bawo. Na. Wa man yung tuog hang sakit. Abi kong din ako ubuhon kay Teo Bapod na 7 days na ko nagsigiginim sa katong antibiotic. Nja. Nahurot nito gininim. Diyan balik magang ubog gabi manang naglibog ko ug ngano. Di ba kapod tungod sa hangipang kaon? Gabi hanggang ipasan yun landay guys nga gihutoy ko. Kay padong ko matug, naman dyan ang nandan, basta padong ko matug. Minom ko isa ka tasa nga gatas. Before ko niinom sa gatas, naman ko dito nagubo. Managsuwat ko, ma. Very good, dali, pagsuwat. Pag naman dyan inom na guys sa isa ka tasang gatas, imbis kay lamin na kadyo'y katug. Baadyo ko katug, kay nagsigid ko gusig. Bao, sinanay, nagsigid samok sinanay nga. Palay ko nun, magpa-x-ray ko. Diyan ba, mahadlik man ko. Obserbaran rin dyan gabi guys, huwag ka nang magsige paghabong kong ubo. Siguro, mapugasid siguro kong pa-x-ray. Malap yun. Gimingano ko sa hang garden. Ano na ako ba nga? Medyo itong mag-garden ba kay na ako'y kalingawan. Kada buntag na ako'y nga doon, ako'y lantawon nga na. Tungad lang is panahon. Mainit lang kalit dyan, hindi mo uwan pag pinakalit. Manang naglibog ko sa panahon nga, insan na rin panahon ron. Nagbag-uman. Naginom-inom kong sikwati guys, so kung kayo bawa ng sikwati, baka kos ba pinag-ubo? Hinahunanan ko sang ipang kaunugin sa makakos ba nag-ubo? Karning manok, di na ko makaon ron. Mga karning baboy po, di na po kumakaon lagi itong ganina. Nahadlo ko basig baka kos na hutoy ang karni. Hindi. Pulaan na po kong isda. Sinanay, nag-unog isda. Malibog na ko ginsanay diyan sa danan. Nasahay, magsadaan na lamang kong gatas. Ang bahog sa luto. Parang kami nga dari guys. Ako rin nagtikaw-tikaw. Si Eliana na sala. Nagsuwat. Managsuwat ko, ma. Oh, very good. Sinanay si tatito as kamanangilin.
kanila mi. Doon guys, uwan na po. Nalabar na ba jud ko? Yan, mukhaon ka yan. Lami lagi yan, tilawi yan o. Ang patilaw sa liyan na. Mabukaon ko ma? Hindi na mo ganda di. Patilawan si Dana kaya nung makaibaw si Dana kaya lami din na mo ganda. Okay ba? Uy! Ano maglabay? Uy, giluwa ko. Niangay, baby. Ba? Pamangay, giluwa. Pasinsa na lang din mga Aliana kay mga dinay Ija. Pinilis pagkaon. Mahal kang ita. Ita. Skirt. Ito nga. Ano mo na kasuwat o pa? Ano kasuwat? Oh. Hala, ginuha ko. Bagyo na. Nasa yung marubin na rin ma? Oo. Makagawal dyan panahon guys. Ay niuwan na po kasudunan. Ang saan na naman yung pag-garden guys. Hindi ko ka-garden. Daning tenta nga kay nga di lagi panahon. Tao na guys. Sa buwan sa Marso. Kuan naman na. Kanang na summer naman. Tinginit naman. Nalahay lagi ko ang karon. Naikuan ba kanang na climate change. So, mapaka ka magsuwat, ha? Magsuwat na to. Diyan, guys. Wawa ko ko magsuwat ma? Kusog ka duguan, uy. Wawa ko magsuwat ma? Apa? Wala biyo ma? Diyan, guys. Malagi lingaw kay ninguwan naman pud. Di ta makaguna. Nadami saging ba nga na overripe na. Paano yung sila maato og kaon kay kami malagi dari. Diyan sayang man ni si Jang isang lutuon. Hanap po ni si Jang himong snacks. Karong mapuslan. Overripe na. Ano lang po isang prituhon ang imong pinaypay. Di tayo yung mahimo dani kay di man ta ka gunas gawas. Wala suwat ko ma? Very good. Hala, kumbati diha. Bakit ko ma? Kumbating suwat-suwat diha kay arong makamao. Ano ma? Arong makamao. Nay. Oh, nay. Aw, natugde ka rin, sorry. Sorry, natugde ka. Tug sa nay. Ako jud. Baw, di man jud ko ganahan matugog. Adlaw. Bisan pagbilar ko sa gabi eh. Baw, majeho ah. Mingaw man sila sa mga pamudyo. Samot na kamingaw. Wa pa ko. Si Aliana rag si tatay sinanay kilarang tulo. Aning dali og luto kay labong naapag ugangang manang.
Napagugangang manang nay? Ay, nauli naman dahil ko, no? Hindi alam kung tagaan nagkuhan. Ang igagaw. Makalibre po sila snacks. Nadawat nagsaging. Sayang po doon. Wala siya mabantay ba nga. Kuha na di ay. Nasubrahan na sa kahinog. Taman-haman na. Unta na ni mo saging ma. Lutoon. Hilaw na ma. Hilaw pa. Hinog na ma. Hinog, hindi ang lutoon. Makaon makagani, di ba? I love you. Lumalap yun ma. Kana ni ha. Di po ka ako ma. Hindi lagi mamilis pagkaon. Ma, sa'yo oras daron ma. Bawon siya oras ron. Alas 2 butiron, oras 3. Yung taon kaguras, nakalakaw. Wa ma. Mandi ay. Alas 2:35. Mabal ko natin si Guma. Ha? Mabal ko si Guma. Magin sa makasibo. Bijaan mo sa nailita. Di ma. Hindi ka lumuban makakasibo. Hindi. Sama? Muban makakasibo. Hindi. Magibilin dyan sa nanay mo. Halangag mo dadas nanay. Ay, karo may mabas sibo. Karo makay gusto mo bang atimi. Gabingaw di ka nga atimi. Oh, hay sa dari nga atimi la. Ay, tanong ba sa atimi ron? Dali. Hi. Makakitigod. Hi. Kasi may magihayan. Kasi mo ma. Gibingaw ko sa nga atimi. Uy, di ka labi. Pila naman kadlaw nga was imi ari. Kay nagpa trabaho sabay sa Valencia. Lang pila na kadlaw nga wa dire. Laghan na ba din yung saging? Hindi. Kamera na rin mga on. Laki nos lulong ma. Ano naman yung ihatag sa kuan? Ang hatda nagang igagaw. Sa kaingan ni. Ay, labay. Ay, Vlog mo na kag-vlog ma. apa? Maglutos ako. Harina. Dahil pa sa kukutsara, Debbie. Kutsara ma. Dali. Thank you. I love you ma. Love you. Hindi guys, maglutos ako sa nilutuan. Malab you ma. Malab you ma. Magluto sa ako. Malab you ma. Hindi sa nilutuan. Hindi ko tawag. Kay. Tuluan. Ano? Lapot nga rin na imong gitimpla. Sa imong nga na ang saging. Minsan man ikalainan, kaning harina kay kuan man. Third class na to. First class man yung harina, di din ma. Saura. O di na maugang pag-mix ko no guys. Ang dilaman, di ba sa baligtyak? Pag mix ni mo, kinang lapot-lapot tayo ang imong harina. Kaya alam na ni mo saging, hindi bali-bali, mo pilit. Dari Kaya pwede mo crispy, di mo na crispy. Hindi bitaw. Nuko, wili man. Sa dilaman na, lagi koreksyon naman ng hilin.
Imo na yung trabaho. Tagdila maag. Tawag, kakatudloan. Di ba tayo baligja? Ang narabit na sa baba na kanan. Ano ba niya likod na yun? Pa-doktor lagi nga magiging kaging nanay nga. Matug-doktor na sanay. Ang magdanis likod, sakit iginhawa. Gubo. Nagpapatik si Lugudas pag pinabanang ang nagana. Last mother di nagkaon pa si Just. Sana may kaon ay. Agpo tumayag hapon. Galoy Si tatay, basig mo kaon to. Ano mo kaon? Nag-aba na.